So guys, sayon ra kani siya itanom no. Again, inyo rang i-cut na siya. So kung mo palit mo diri sa mo igo ra mi mo ari sa likod tapos ato lang i-cut dito diha no. Sa iyahang diha. Okay, ato i-focus. Hello mga kaoma, maayong adlaw ug welcome sa Umani Inday. Ang Umani Inday adunay mga heritage breeds sa mga heritage chickens ug namaligya pod mi og mga day old, fertile egg and fresh brown eggs as well. So if you want to know more about ordering or making a reservation, please click on the link below or check on the descriptions below. So, di na to padugay-dugayon pa karong adlaw atong hisgutan as promised from the previous video about kini sa Azula o Madre de Agua. So kung makita ninyo sa akong background no, nataron sa atong garden o makita ninyo na ang atong Madre de Agua. So mao din siya ang Madre de Agua sa uban diha nga wala pa kailan ini. So timan-in ninyo ang porma. Mao siya ang porma sa Madre de Agua. So sa akong previous nga video akong gingon dito nga dahon lang ang pwede nato nga kuhaon ini. I want to correct myself. Dili to siya entirely accurate because pwede nimo apilon ang stem ani atong switch. Pwede mo i-apil ang stem ani kani siya. But careful lang sa mga naay allergies because medyo dapaw siya. Okay? So kani siya kutob diri kani. Pwede nimo siya putlon kutob diri. Kani siya entirely tibuok kani. Pero ayon ni siya apila kay mo naman ni siya ang of course mo ni siya ang imuhang main nga stem no. So kani siya branch lang ni siya gamay, ang sanga-sanga lang niya nga ingon ani kadagko sa imong kumagko pwede na nimo apilon. So arita karon sa farm. Tara guys. Ako ipakita niyo giunsa na mo pagtanom ang Madre de Agua. So kani guys mga cuttings ra ni siya. Muna siya mga Madre de Agua bagong gitanom na mo. And medyo naglisod siya tubo diri kay dool man sa mga manok. Naman may mga manok nga nakakuan diri nakagala katong gipanglain na mo uban. So makakita gani ang mga manok nga nanay ning tubo gamay. Pareho ana. Ilan dahil ng kanon. So medyo naglisod siya diri Pero karong mga sunod nga adlaw ako ning butangan og net diri aron dili nila makaon. So balik ta sa atong topic, ang pagtanom sa Madre de Agua guys, sayon ra kayo. Mag-cuttings ra mo ana sa mga sanga. Butanda pasensya no kay medyo hugaw sa tan-awon kay naa siya mga silupin kay gibutang na mugpatdaan. Kung ganahan mo avail sa Madre de Agua og Azula na maligya tana no. Nana na siya nag-range ang kilo karon sa Azula is 100 to 150. Pero sa Madre nag-target may og 150 ang price. Pwede sad mo hangyo. So mas maayo kung moari mo aron makita ninyo ang lugar kunya mas makaistorya pud ta, mas kung kanahan mo hangyo mas maayo moari mo. Ang Madre de Agua pod depende na siya sa kadakon sa cuttings, pero kasagaran nga cuttings na mo diri nga among gina-release nana siya sa 150 to 200 per cuttings. Ang kana po niya mga cuttings tag-as na siya nga naanay mga dahon. So ang kining among Madre de Agua narin sa likod sa mong balay gibutang gani namon ni sa kanal, pero dili hugaw nga kanal. Dari sa probinsya katag sa kakitag hugaw nga kanal, agianan ra ni siya sa tubig kung mag-uwan. Narin siya kilid sa mong balay. Unya ang among kaning 200 pesos, 150 to 200 pesos, ingani siya kadagka. Ako na kay na guys. Okay. Ato pong sisihon ang mga Madre de Agua nga among gitanom diri sa ranging area namo.
So karon kay 101 medyo nasa sud ang among mga piso, among mga manok. Safety kay aron likay sa sakit, sa sipon, kuraysa o guban pa. So guys, madili na yung ranging area no. Medyo dili pa siya human. Tapatong mga hollow blocks. Medyo kalat pa pero hinahinay gyapon. So ari sa likod mas dako-dako ni siya. Okay. Basically guys, mo na yung among Madre de Agua nga na-address sa among ranging area. So kung sa guwan no. Medyo dag-om gid ang langit ron. Anyway, ano siya. So pag una ni among gibutangan og net ang palibot, napagani ng mga usok diha. Kay among gibutangan og net sa una sa gagmay pa ni. Kay ang mga manok kung mag-range sila, tuhakon o kanon. Ulit kay mga manok ani. Tapos pag dako-dako na, karon kay dako-dako naman, amo nang gitanggal. So kamo nakabantay mo ang ubos nga part ani, wala ay mga dahon, no? Wala ay mga dahon ang ubos. Pero karon kay taas-taas naman sila, maka-survive na ni sila kay habog naman na naman sila yung mga dahon sa ibabaw. Okay. So isa po naka-technique aron maka-survive ang inyong Madre de Agua kay ang Madre de Agua medyo luoran ni siya, labi nag ma-aksyon na og kanang kulata sa manok. Mamatay na ni siya kung di ninyo ampingan. So importante guys, kung tan-aw ninyo nga na mga manok nga magsuri-suroy, prone siya sa mga animals ninyo, mga alaga, ibutang gid ninyo net. Anyway, mudagko man po ni siya, no? Mudagko man ni siyang yang stem. No. Mukahoy ni siya. And bukanat po ni siya. So, unique kay ni Madre de Agua kay mukahoy ni siya, nya mukanat sad ni siya. Para to nakita niyo gayna sa among kanal. Ato ipakita kung giyon sa pagtadtad sa akong papa no, karon taod-taod ang Madre de Agua. So, balhin po ta diri mo na ang among Azula pond. Medyo gamay-gamay na siya ron kay nakuhaan naman kay gikan man si papa nagtuwa o asula sa atong mga manok. So ang himulan niyo guys, kung wala may pond sa inyo nga ani nga semento, kuan lang katong baga nga trapal, magpalit mo atong isa ka kuan gyud katong dako. Tapos inyo lang buhuan ang likod sa inyong balay or ang yuta. Tapos butangan ninyo og bas baron. Tapos pormahon lang ninyo, ilatag ninyo ang trapal, butangan og tubig, butangan og kaudang or carabao dung kanang medyo ugana. Tapos ibutang ninyo. Tapos butangan ninyo og tubig. Tapos guys, ang level sa tubig kani sa amo agud ang level sa tubig taas kaayo. Kay daaman ni siyang tilapihan sa una. I would recommend nga mabawra yung tubig, mga isa kadangaw lang, probably mga 4 inches, 3 to 4 inches. Tapos usan niyo butangan og asula. Ano siya porma sa asula guys. So for more information po, pwede mo mag-google kung unsa ang mga nutrients sa azula. Ako pong i-flash diri kung unsa ang mga nutrients nga available sa azula or nga makuha na to sa azula o sa Madre de Agua. Okay. Mo encourage po ko ninyo guys nga mag-research po mo kagalingan ninyo. Ayaw lang kog tuohi o kung sa akong gisulti dire, mas maayo gyud nga kamo ang mag-research sa inyong kagalingan. Okay? So ato namang gipakita sa previous video na to no, kung giun sa namo pagsagol ang mga tinadtad nga mga Madre de Agua o ang mga nakuha na mo diri nga azula. So guys, salamat kay sa pagtan-aw ani nga video no. Sa karon kato lang usa. Kung na ka may mga pangutana, please comment down below and you can also contact us sa amohang Facebook page, Oman ni Inday Farm to Home, and of course, you can find us on YouTube, Oman ni Inday Farm to Home.
If you like this video, please click on the subscribe and the notification bell para ma-notify mo sa mga maabot yung mga videos. And of course, share it because sharing is caring. Ito sa sunod nga higayon. Hasta la vista mga kauma.